Factory ug mga paper cups ug packaging gisusi human mag-viral sa social media ang gikatahong wastewater nga nasasoy factory nga direktang gipaagas ngadto sa dagat. Si Luan Mirondina sa report. Nag-viral karon sa social media ang post sa usa ka Luis Leonard Lourdes Dichos Laroya diin makita sa video ang reddish nga liquid nga gipagawas paingon sa dagat agi sa tubo nga daw gipalusot sa daig. Matod sa nagpost ni ini, ang naasoing wastewater gikan sa usa ka factory sa Dumlog, Talisay. Tungod ni ini, milusad og joint inspection ang Environmental Management Bureau ug ang City Licensing Office sa Dakbayan sa Talisay. Wala tuguti ang mga sakop sa media nga makasulod sa naasoing factory. Apan base sa nakuhang video sa inspection team nga misulod sa factory, nakita nila nga walay wastewater treatment facility ang naasoing pabrika. Ang nahitabo ato kay wala man sila proper nga rainwater catchment. So every time mag-ulan nay catch basin sa likod, dito mapundok ang tubig. So ato nga pundok ka tubig makontaminate pud to sa ink nga kay ang ilahang pud nga murag inking area wala man say covering. So kung mag-ulan pud ma-wash out pud tong ink. So mutoy makuan pud ma-contaminate sa ilahang kanang catch basin. Makita usab nga wa ma-segregate ang mga basura sa wastewater. Aron masusi ang kalidad sa tubig, mikuha og water sample ang taga EMB7 aron kini mapaubos sa water analysis. Samtang gitataw sa pangu sa City Licensing Office, Mary Jane Enrile nga sukad mag-operate ang G-Box corrugated packaging, pipila ka tuig na ang nakalabay, compliant man sila sa tanang mga permits. Apan tungod sa mga nakitang kalapasan, irekomendar nila kining temporaryong pasiradaan. Ma-issue lang sa siguro may og kanang stop operation until such time ma-issue na ang business permit until such time nga nanasad sila clearance sa DNR. Mato ni Kapitan Nelson Abellana sa Barangay Dumlog nga wa sila makamatikod nga sa dagat di ay maglabayan sa ilang wastewater ang naasoing factory. Nireklamo lagi kay ang creek dito na kuno sido sagol mga matay kunong kuan ay isdang gagmay da kuan mananap. Gisuwayan sa Balitang Bisdak pagkuha ang habig sa tag-iya sa planta apan nagdumili kini pagluwat og pamahayag matod sa gwardya. Pipila ka oras human sa nahitabong inspeksyon, miluwat gilayon og temporaryong pagpahunong sa trabaho ang Talisay City Hall. Kini samtang gipaabot pa ang resulta gikan sa Environmental Management Bureau. Samtang sulag mausab nga gisusi sa taga EMB7 ang Santa Rosa International Trading nga tapad sa gisusi nga factory sa paper cups. Kinihuman ang gawas ang mga mulupyo sa dapit ug may reklamo sa giingong baho sa muriatic acid nga gigamit nila sa paglimpyo sa sponge. Matod sa usa sa mga kawani, gikan sa nagkadayang mga isla ang maong mga sponge ug dadon kini dinhi sa Dumlog, Talisay aron limpyuhan ug i-trim ug ready na aron i-export. Para limpyo ra jud siya ba? Mo jud among trabaho dire. Ug part sa kanang mga chemicals na mo, wala jud na yung mga giadton sa dagat. Nagimo jud mong septic tank jud sa amoa. Wala pa tay mabuhat pa dire magpatawag pa ming another staff from the office kay ang akong da nga samples limited lang, intended lang sa katong ato ang katong first case jud nato sa Picas. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.